Maayong adlaw mga kauban. Anyang labing dagko ang mga balita ang angay ninyong masayran dinhi sa Sugbo, sa Bangbayan sa Nasod ug tibuok kalibutan. Ako si Angelica Faisanyal ug kini ang My TV Cebu, The Week That Was. A recap of the stories that matter. Nagsugod ang semana sa Senado diin gipalawman ang investigasyon sa makamatay nga pagdahili sa Binaliw Sanitary Landfill sa Cebu City. Atol sa Senate Committee hearing, gipangutana sa mga senador nga nung wala mapugni ang trahedya bisan pa sa mga unang pasidaan. Samtang gipadayag sa Department of Environment and Natural Resources o DENR nga 5 ka sanitary landfill sa nasod ang giila na karong kritikal. Mitambong usab pinaagi sa Zoom si Cebu City Mayor Nestor Archival ug miingon na kinahanglan palig-unon ang composting ug recycling programs aron maminusan ang pagsalig sa landfill ug malikayan ang susamang trahedya sa umaabot. Samtang mipadayon ang ikapitong adlaw sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, diin gipahinumduman ni Presiding Officer Francis Cheese Escudero ang mga senator judges nga unahon ang impeachment proceedings kaysa sa ilang personal nga mga issue. Kini human gihisgutan ni Senador Robin Padilla ang kontrobersiya kabahin sa iyang pagsunod sa order sa Office of the Ombudsman. Matod ni Escudero, ang mga isyu nga dili direktang may kalabutan sa impeachment pagahisgutan na lamang sa higayon nga mobalik na sa ilang legislative functions ang Senado human sa State of the Nation Address o SONA. Sa maong impeachment trial, giaprobahan sab sa impeachment court ang daghang sapina nga gipangayo sa House prosecution isip kabahin sa ilang ebidensya batok ang Vice President Sara Duterte. Lakip sa gitugutan ang sapina alang sa bank records ug pipila ka dokumento nga giingong may kalabutan sa kaso. Apan gisalikway sa korte ang hangyo nga makakuha og record gikan sa duha ka buhatan human mapakyas ang prosecution sa pagpakita nga may direkta kining kalabutan sa impeachment complaint. Sa Sugbo, nagpadayag o kabalaka ang Department of Social Welfare and Development Region 7 o DSWD-7 human nag-viral ang usa ka video sa social media din giingong gitanyagan og kwarta ang usa ka estudyante aron dili mosulod sa klase. Matod sa DSWD-7, makapabalaka ang mong content tungod kay mahimo makaapekto kini sa katungod sa mga bata sa edukasyon ug sa ilang kaluwasan. Sa laing nasudnong kalambuan, gikumpirmar sa Armed Forces of the Philippines o AFP ang usa ka komprontasyon tali sa Philippine Navy ug China Coast Guard duol sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Sumala sa AFP, giingong mibunal og kahoy nga baton ang mga personnel sa China Coast Guard ngadto sa usa ka miyembro sa Philippine Navy ug nadaot usab ang usa ka rubber boat sa AFP atol sa insidente. Padayon ang pagmonitor sa sitwasyon sa maong lugar. Samtang nagdasok ang mga motorista sa nagkadaiyang gasolinhan sa wala pay patuman ang dakong pagsaka sa presyo sa mga produktong petrolyo ning semanaha. Misaka og 10 pesos og 68 centavos kada litro ang diesel, 3 pesos og 65 centavos matag litro ang gasolina og 11 pesos og 77 centavos ang kerosene. Miluwat ang Land Transportation Office o LTO kang dumanhog Mayor Gungun Hika og show cause order human sa viral nga aksidente nga nalambigit ang iyang gimanehong motorsiklo ug usa ka van sa Minglanilla. Gipailawom usab sa preventive suspension ang iyang driver's license samtang gipadayon ang administratibong investigasyon sa aligasyong reckless driving ug pagdrive sa motorsiklong walay plaka. Miangkon sa responsibilidad si Hika sa mga aksidente ug nangayo og pasaylo sa tag-iya sa driver sa van. Mipasalig usab siya nga iyang bayaran ang tanang kadaot ug posible nga pagkawala sa kita sa sakyanan samtang kini giayo. Padayon usab ang ikawalong adlaw sa impeachment trial ni VP Duterte. Ning Martes, gipadayag ni NBI Director Melvin Matibag nga 100% silang sigurado nga namulong ang Vice Presidente nga aduna kini gikontrata aron ipapatay silang Presidente Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos ug kanhi House Speaker Martin Romualdez. Bisan pa niini, iyang gipasabot nga nagpadayon gihapon ang investigasyon aron mailhan ang giingong hitman. Sa Sugbo, gipasaka na sa Cebu City Sports Center Commission ngadto sa Cebu City Hall ang ilang kabalaka sa nagkadaot nga oval track sa Cebu City Sports Center. Sumala sa komisyon, naginhanglan kini og dinali ang aksyon aron masiguro ang kaluwasan sa mga atleta ug mga jogger nga naggamit sa pasilidad. Bisan pa man nga limitado ang pondo alang sa hingpit nga rehabilitasyon karong tuiga. Samtang kusog ang epekto sa habagat sugod sa adlawng Martes, gibahaan ang daghang daan sa Cebu City ug Mandawi City. Adunay mga kalsadang di maagian sa makadyot ug padayon nga gibantayan sa mga otoridad ang level sa tubig sa mga suba ug kasapaan. Maayo na lang kay walay gikatahong evacuee sa Cebu City ug
mibalik usab sa normal ang kahimtang sa pipila ka dan sa Mandaue, human mawa na ang baha. Ug sa Camotes, usa ka 51 anyos nga inahan ang namatay human giingong gidunggab makadagang higayon sa iyang kaugalingong anak sa Barangay Sunog, San Francisco. Sumala sa kapulisan, nasuko ko ng suspetsado human mahibaw ang nangayo og tabang iyang inahan sa Rural Health Unit alang siyang kondisyon sa pangisip. Nadakpan na sa kapulisan ang suspetsado o giandam na ang kasong ipasaka bato kaniya. Gipahimangnuan sa Pag-asa ang mga lumulupyo sa Sugbo o ubang bahin sa Kabisay aning Miyerkules sa posibleng kusog nga ulan ug hangin. Tungod sa kusog nga uwan, gibahaan ang daghang lugar sa Cebu City, lakip ang South Road Properties, Mambaling, Basak Pardo ug uban pang bahin sa downtown area. Daghang pasahero ang na-stranded samtang ang uban napugos og tabok sa tubig baha sama didto sa Dansan Siangco. Sa Sitio Rizal sa Barangay Kasambagan, nagreklamo ang mga residente nga nagkagrabi ang pagbaha sa ilang komunidad. Matod nila, posibleng naapektuhan ang bulog sa tubig tungod sa temporaryong sheet pile nga giinstalar alang sa flood control project. Hinungdan nga mas dali mataas ang baha sa ilang lugar. Samtang ining adlaw, gipadalhan og show cause order sa Land Transportation Office o LTO7 si Dumanog Mayor Hika human sa aksidente sa Minglanilla. Gipaubos siya sa administratibong investigasyon alang sa giingong pag-counterflow o pagbanehog motorsiklong way plaka. Sa ikasiyam nga adlaw sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, gipadayag ni NBA Director Matibag nga alang kaniya nabuhat na ang giingong betrayal of public trust sa dihang gihimo sa Vice Presidente ang mga pamahayag kabahin sa giingong kill order batok kang Marcos sa iyang kapikas ug ni Romualdez. Hinuon gimanduan ni Senate Presiding Officer Escudero nga tangtangon isip tubag ang mong bahin sa testimonya apan magpabilin kini isip kabahin sa opisyal nga record sa husay. Human sa siyam ka adlaw nga pagdungog, gipahunong sa impeachment court ang mga proceedings ug magpadayon kini sa Hulyo 29. Sunod nga hisgutan sa korte ang Article 1 sa impeachment complaint nga nagpunting sa giingong sayop nga paggamit sa confidential funds. Bisan og mihubas na ang baha sa kadaghanang bahin sa Barangay Kinasangan sa Cebu City, adunay mga pamilya nga nagantos gihapon tungod sa nagpabiling tubig sulod sa ilang mga panimalay. Suma sa mga residente, nalangan ang paghubas sa baha tungod sa wala pa mahuman nga drainage outlet nga giingong naapektuhan sa issue sa usa ka pribadong construction firm. Hinungdan nga wala gihapon makaagi pag-ayo ang tubig. Sa Lapu-Lapu City, nasamdan ang usa ka bata sa hit and run nga insidente sa iyong buntag. Suma kang Lone District Representative Ahong Chan, misulod kuno sa one-way nga daan ang sakyanan batok sa direksyon sa trapiko. Nabanggaan ang bata og dayong sibat. Padayon nga giobserbahan ng biktima sa ospital samtang gipangita pa sa mga otoridad ang driver. Sa laing balita, namatay ng iladong abogado ug television host nga si Attorney Jose Sison, nga iladong host sa legal program nga Ipaglaban Mo. Gipahibaw sa iyang pamilya nga malinawon siyang mipanaw niadtong Hulyo 23. Sa hilisgutanan sa West Philippine Sea, gipasanginlan sa Philippine Coast Guard ang China Coast Guard sa pagpanghasol sa mga barko sa Pilipinas atol sa misyon sa paghatod og fuel subsidy o pagkaon ngadto sa mga Pilipinong mangingisda sa Baho di Masinloc. Bisan pa sa water cannon og delikadong maniobra sa Chinese vessels, malampusong nahuman ang misyon ug naapod-apod ang tabang sa mga mangingisda. Samtang gisaulog ang Human Trafficking Awareness Month, gipadayag sa DSWD-7 nga 7 anyos ang labing bata nga biktima sa online sexual abuse or exploitation of children o USAEC sa Central Visayas. Gikabalakan usab sa ahensya ang pagsaka sa kaso sa human trafficking, lakip na ang nagkadaghang minor de edad nga lalaki nga naluwas isip mga biktima. Giawhag sa DSWD ang publiko nga i-report dayon ang bisan unsang kahibaw bahin sa human trafficking ngadto sa ilang mga hotline. Ning Biyernes mihimakak ang babaeng gidakop sa NBI Central Visayas sa kaso sa illegal nga drugas sa aligasyon nga namaligya siya og shabu ngadto sa mga estudyante. Miingon siya nga mga driver lamang sa pampublikong sakyanan ng iyang mga customer. Suma sa NBI, nagpakaroning nun siyang manlilimos samtang nagkugos og bata aron di dudahan sa iyang giingon transaksyon duol sa South Bus Terminal ug mga eskwelahan. Gihimakak usab sa usa ka lalaki nga gidakop sa NBI Central Visayas ang pasangil nga iyang sekreto nga gi-record ang iyang mga kliyente sa massage service ug dayon gipangwartahan pinaagi sa pag-blackmail. Matod sa NBI, ang ilang operasyon nagsugod human sa daghang reklamo nga nagtanyag siya og illegal nga serbisyo ubos sa panagway sa massage ug gigamit ang mga video aron mangilkil. Nagpadayon ang kaso batok sa suspetsado ubos sa Cybercrime Prevention Act. Samtang sa sports, dunay pahinumdom ang mga sports doctor sa Sugbo.
samtang mas naila ang pickleball na obserbahan sab ang nagkadaghan nga injury nga nalambigit ni ini. Gipasidan-an sa mga ekspertong publiko nga magbansay og sakto, mag-warm up ug anam-anamon ang pagdugang sa intensity sa duwa aron malikayan ang mga samad o grabing injury. Ning Biyernes gitugyan ni Dumanhog Mayor Hika ang iyang Tiger Pin sa Highway Patrol Group 7 human sa kontrobersyal nga aksidente sa Minglanilla. Miangkon siya sa iyang responsibilidad nangayo og pasaylo sa iyang mga kaubang HPG Tigers ug mipakita sa LTO7 aron motubag sa show cause order batok kaniya. Samtang sa makasubo nga balita, patay ang usa ka empleyado sa Pag-ibig Fund samtang tulo pa ang naangol human giingong mipalyar ang preno sa ilang service van ug mibangga sa mga kahoy sa Gihulngan City, Negros Oriental. Padayon pa ang investigasyon sa maong aksidente. Ug sa lungsod sa Sibunga, gidako pang usa ka 25 anyos nga SK councilor human giingong gisumbag ang ilang barangay kapitan atol sa usa ka mediation sa barangay hall. Gilauman nga mapasakaan siya og kasong direct assault. Mao kadto ang labing dagko ang mga istorya nga akin yung masayran karong si Manaha. Ako si Angelica Faisaniel og kini ang My TV Cebu, The Week That Was.